But test ang inyong skill using static posting. Ang inyuhang mosulod nga challenge nga motivational video kinahanglan personal nga kaagi ninyo. Overall, this is your best content and you are my number one. Mga bisdak, sa inyuhang motivational video content, sa tinuod lang kamutanan, nindot kayo ang final outputs. Ang nakaapan lang, kompetisyon ni, dili tanan, muabot sa ika-12 nga challenge o mamahimong makadaog sa 250,000 pesos o siyempre mapanganlan nga pinakaunang Bisdak 12 Grand Champion, the next Bisdak Online Superstar. Kompetisyon ni. Mauna nga karong adlaw, magpabilin ang dapat nga magpabilin. Muuli ang dapat nga muuli. Kian, please step forward. Uncle. Libangon gyud ka sa imuhang mga kalisod sa mga previous challenges. Redemption nimo ang motivational content. Ikaw ang top 1 performer para sa duha ka challenges, Kian. Congratulations. Magpadayon pa ka sa Bisdak 12. Thank you po. Carissa Kanangst, please step forward. Timan-i ang manifestation ug unsa imong tan-aw sa imong kaugalingon. Kay basin wala ka kahibalo, gina-manifest na day nimo nga ang Bisdak 12 dili para sa inyo. Mo nang Kanangst uban ni si Carissa kay magpadayon pa mo sa Bisdak 12. Carissa, ikaw ang top 2 performer. Kanangs, ikaw ang top 3 performer para sa duha ka challenges. Congratulations. Congrats, Heart Evangelista. Bijoy, Ron, ug Moises. Please step forward. Kung kinsa man sa inyo ang magpadayon pa sa Bisdak 12, ayaw mong padalagyod sa emosyon aron nga ma-execute ninyo og tarong ang mga challenges. Himuan ni nga motivation aron nga mas mapanindot pa ninyo ang mga contents nga ipabuhat sa inyo. Bijoy, permi kang gahilak sa Bisdak 12. Siguro undangon na nato ang imong mga luha aron magpadayon pa ka sa kompetisyon. So pasabot, dili pa ka mo uli, Bijoy. Thank you, Paul. Ron, Moises, kamong duha kahibalo ko nga suod kaayo. Dungan ba mo nga mo uli or naiisa sa inyo mingawon? Unta, kung unsa may mahitabo, kung naa may natagak, timan ilang pirmi ang mga leksyon nga inyong nakuha sa Bisdak 12. Ron, Moises, dinhi na lang nahuman ang inyuhang pagsukol sa mga challenges sa Bisdak 12. Oh my God. Kinahanglan namong muuli. Tarungan ninyo kay upat na lang mo. Then, salamat sa pagkuyog na to ng Carissa, Kian, Bijoy. Thank you sa banding. Lipay na kay Kuwato niya. Ay kabagay, kamong
5, i-treasure to mo sa dagan po mo maagihan po. Salamat ninyo ang amping mo. Balik po. Audition to balik. Love you na, Hans. Tungkol ka ng amping mo. Ay, nagila ka. Balik po mo dito. Ako kay Davao. Ron. Bye-bye daw. Bye-bye. Ako. Bye-bye, Ron. Publish lagi ko mo. Dadag, alog sa asbak. Mga pila na kaadlaw, mga tulog adlaw, ano man ako, dawat na ako ba o magkinaunsa, gani. Competition ben sa elimination, itong mga first ba. Mo ito yung hadlo kayo, natangtang ba. Kayong ka, sabi kay ka mauli, nana. Pero sa karon kay time na yun ba. Nana, na ko na, basta mo appeal yung mga tournament, mga competition. Mag-expect lang yung kang naipildi daog na. Dapat dawaton dyan mong kapildian, nana ba. Nya, positive, nana ra gyud. Mag content creator jud ko gyud. Daggang ko nakatunan jud rin mo, pasalamat jud ko ni Uncle tanang mga judges ba. Salamat ni ko lang 5 kay tambag nila na ba. Dito ko kakita ni Moises ba nga nilaban nga wala ang pamilya, wala ang uyab, wala gi saligan ba kay ikaw ra si mong kagalingon gyud mo imong kauban. Di ako nakaton niya, ay nani gyud magsulo nga mulaban dai pangandoy. Nana ba mo na akong nakatunan niya, dapat yung mubarog jud kasi imong kuang gyud. Di mo surrender din sa sitwasyon na nana dili magpadismaya dayon kay dagan man gong problema nga naay solusyon ba. Mo na akong nakatunan dire mo balik na og Cebu, buon ako nang murag kusog-kusog nako bali lisod na kay ko nagproblema nana da wala rami na goal kay para sad to ma-motivate ang upat ba og mahilak mi to maghilakay mo itong upat mo tong gi-motivate na mo sila ta nagbilin yung message nila nga tarungon nila kay upat na lang sila nya mag top 3 para ba to Deserve niyo ang matanggal. Charla. Kay natanggal man mo pasabot ana, kailangan pag yun mo mag-improve. Okay. Dili pasabot na natanggal mo muundang na mo sa content creation. Daghan na gyud mo time hinuon para mag-create og content. Wala na time pressure, di ba? Wala na limited resources. Unlimited na ang resources so maka-create na mo more contents. Padayon lang gihapon mga bisdak. Kung unsay mga feedback nila angkol, amo gyud ginatake gyud kay kani dili ram gud mo ed amo journey ani gud. Mo na pirmi na mo balik-balikon ni brother nga brother matangtang tani or dili ayaw ipakita nila nga diri na tanahuman. Di ra gyud ni mahuman tanan sa Bisdak Dosi. So mo no salamat gyud call. Thank you Madi, medyo Maldito, Miss Cynthia. Salamat jud kayo dako. Usa sa gyud nga giasa kong self nga unsa gyud purpose nga naa ako karon. Ang kanig yun yung mga knowledge nga gina-share na mo yun akong gi-treasure yun ako. Thank you yun gayo niyo tanan, thank you yun gayo. Ang mga aspirers nga nahibilit karon, kabaw ko puros mo palaban. Ay may una naa, kay kabaw ko magkita ra kita pohon. Og ako family, nak, miss you nak, love you. Akong Paris, unta na binutan ka diha. Then ma, ay kagool, ang imong anak grabe palaban. Kabaw ko, hindi ra jud ni diri ko tanan. Kabaw ka ana ma. Love you, ma. And katong viewers na ako, padayon mo, tan-aw na ko ha. Para kung gusto mo, kung unsa gid tinuod si Ron. Especially mga moves na ko. Keep watching, guys. Love you, mga viewers. Mga karon. Pasensya kayo dumanog. Top 6 ra ko kutob dire sa Bisdak 12. Kuha na kayo, nice na kayo top 6 kay grabe kalisod ang challenge dire. Sunod laban ng gyapon ko ang asa ko dalon sa Ginoo then sa akong uyab mingaw na kay kunin mo. I love you so much. Mwah. Sa bandila na. Okay. Upat na lang yun mo nga nabilin. Kanang Carissa, Kian, ug Bijoy. Congratulations. Inihap na lang yun ang mga adlaw sa Bisdak 12. Kahibalo mo nga usa lang ang pwede nga makadaog sa kini nga kompetisyon. Ipakita gid sa mua nga deserving mo nga panganlan nga Bisdak 12 Grand Champion. Sa inyuhang mosunod nga challenge, a day in a life video content. Sa kini nga challenge kinahanglan mapakita ang tinuod ninyo nga kinabuhi. Wala mi ginapili nga topic dinhi, gusto lang namo makita kung kinsa si Kanangs, si Carissa, si Kian ug si Bijoy sa kini nga content. Andam na ba mo ani
mga bisdak. Yes, call. Ngart, tips para sa ilaha sa kini nga klase nga challenge, a day in a life, Ngart. Yeah, wala kay ko ginabuhat aning a day in a life, but ang akong advice ani is i-open ninyong life nga unsay wala ninyo kina-broadcast permi sa social media, like unsay interesting sa inyong life. Madi, Parehas kay Ongar. Bito, be authentic as always. Technicalities, the editing, dapat smooth, seamless if possible. Background music, i-utilize ang kailangan i-utilize. Tapos, dili ko gusto kaning like same lang ang atong output. Be extra creative kay upat na lang mo. Okay? Yes. Dapat creative good all the time. Kaya? Kaya! kung kaya ninyo og andam na mo, mga bisdak, good luck! Ya malibang kintahay ko hanya. Patawad na akong cellphone din. Kirik-kirik na niya. Hello? Ya malipay daw ko kay kanang. Nadawat ako. Eh, man akong plot twist. Plot twist ako spoil lang. Hello? Hello? Hello Kanangst, hello Bijoy, hello Carissa, hello mga bisdak. Hello! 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 Hi, Madit Nadi! Hello! Longart! Si Lungart! Longart! Nagkadugay, nagkagamay na lang yun ang nabilin sa Bisdak 12. Importante kaayo nga mas mailhan pagyud namo ang kung kinsa mo. Dili lang isip usa ka content creator, pati na pod ang inyuhang tinuod nga pagkatao. Sa inyuhang gibuhat nga challenge kagahapon, ang A Day in a Life. Mas nakita namo kung kinsa mo ug labaw sa tanan, mas nakita namo ang inyuhang potensyal nga mamahimong pinakaunang Bisdak 12 Grand Champion, the next Bisdak Online Superstar. 250,000 pesos ang naghulat sa makadaog. Kinsa kaha sa inyuhang upat. Isa-isahon na nato karon ang inyuhang mga final outputs. Kian, please step forward. Tanawon nato Kian ang imuhang A Day in a Life video. Basta grabe atong pangandoy no, usahay magdali-dali jud ta. Hi, I'm Kian, a day in my life as a hustler.
Usa na ko katuig sa modeling industry as a freelancer ug tungod sa mga taong nituon nako nakasugakod ko. Wala ko nagdahom nga masulod ko ani nga industriya kay layo ra siya sa akong degree o profesyon. Pero rin ako nakita ang akong mission nga dili nang mag-post sa camera pero maghatag pud og inspirasyon sa tanan pinaagi sa content creation. O makaingon ko, katuan na ng kinabuhi usahay no? Ang mga butang nga wa na to planuha, wa na to damaha nga magdala og dakong realisasyon sa atua. Maong og naglibog pud ka sa imuhang dagan, ayaw ka balaka. Kanang butanga magdala nimo sa lugar nga og asa jud dapat ka. Pailob, pagpasensya, kay dapat og naay pinakadakong musuporta nimo, ikaw jud dapat na. Og uyon ka na ako'y gamay nga hangyo. Atubang sa amin, ingon, proud ko na. Hi, Kian. Hi, Madi. Proud ba kasi imo kaugalingon karon? Yes. Kay out of all 12, na ako diri nagtindog. Kagahapon grabe ka emotional ang imong content, no? Karon unsa ka naman pod ang imong buot ihatag sa atong mga audience? Unsa man ang message gyud sa imong content? Kanagong mga galibog sa ilahang gusto himuon kaya akong gi-emphasize adto kay daghan kay ko gipakita model tapos nag-freelance sa gabi tapos nag-commute nga wow man kay siya ana good so gipakita nako ang lahi-lahi nga face sa ako ang life and at the same time ako apong gipakita didto nga kanagong gusto ko nga lahi ang atake sa akong a day in my life nga dili lang good kanang nag skincare ko, nag-anak ko kay more typical siya sa mga like beauty influencer. Parang ako, beautiful. Kini, her bitaw, ana. So gusto ko lahi siya nga wala naglayo sa akong brand nga murag gyapon siya journal entry. Kay mo jud nang ako ang atake good all the time. Mo siya journal entry. Mosad na akong nakita sa imong content and grabe ka consistent yun sa imong brand. Naabot na ta sa point before na amo giingon na mo explore ka sa imong other na mga strategies when it comes to content creation. But still, wala gyud mo kalimti og insert all the time ang imong brand na nitatak na gyud pod sa amo na si Kian, ani gyud si Kian. What I like about your content here is that number one, dili lang sa a day in life, na siya'y hugot, na siya'y realization, relatable. As always, ang imuhag yung editing, ganahan din ko, especially sa mga transitions. So, sa inyong upat, kili grabe ka, lisod sa amo ang tulo karon i-judge ang inyong content kay agtik na kaayo. No? Dapat Really lang. competition. Like, nag-struggle na ni. Overall, I was convinced na deserve good ka ma-part sa top 4. Congratulations, Kim. A day in my life as a student leader dancer. So una na ko buhaton jud guys is maligo jud ko, then human ana magilis na dain ko, tapos mag-makeup dain ko sa ako everyday makeup look, and dili kay siya dugay ko mga 10 minutes jud ko mag-makeup. Tapos morning ato OOTD for today's video. Nya manot pressure jud ko di ko hilig mamahaw gyud ko. Niabot na ko sa eskwelahan na niguro kog eskwela. Human ana guys kini-attend na ko sa mga SSG meeting kay syempre kitay SSG president. O mata na mahaw guys so maniuto jud ta. Nya mo to gabaktas-baktas ko nya syempre usahay mo punit jud kog basura sa eskwelahan. Awa kabuang na kog dagan gipahunong pa jud ko sa guard pero gipasud jud ko nakapit pa jud ko na late sa klase pero may gani wala ko na late. After sa ako klase kay mag-training dain mi sa mo dance troupe nya usahay mo uli jud ming mga 12 AM nya kapoy na jud kay lawas jud as in pero okay raman sad kay nalingaw ra jud ko mo to gabaktas na ko padung uli kay duol ra jud mo balay sa eskwelahan. So moro to siya guys, a day in my life. Good night. Hi, Carissa. Hi Ongar. Yeah, ako'y pangutana, no? Kalimtingin nata sa competition. And if ikaw ang akong paskoron sa imong video from 1 to 10, pila mo score? Ana sa 10. 10. Wow! Opak! Rar. I don't attract, I attack. Before ko muli today, guys, ganahan ko mo drop nyog tips aning a day in a life nga form, type of content. So, inyong timan-an permi, inyong insert sa content, unsay naka-interesting ninyo. Okay? Number 2, ayaw mo kalimot nga ang competition sa social media is very tight, no? So, inyo gina-permi inject dia, i-highlight ninyo, unique man gud ta. So, basig nalimot ta sa pag-inject sa kung unsay naa ninyo nga wala sa uban. So, ayaw mong kalimot na
Ikatulo, unsay naka-unique ninyo. Di ba? Ang uban, others will just flex their achievements. Mauni naa nilang nga wala pa sa uban for now. Di ba? It's about unsay inyong ibutang diha nga particular content para sa sunod ninyong upload, makaingon ninyong audience nga, hala, siya man to. So, at the end of the day, we're also creating our identity. So, naitulo ka factor naitulo ka formula on how to be consistent ani nga competition. Sa kadagang creators karon, I can say nga happy to sa mo saturated atong market, but mo na aray maglaban na sa kung unsa ta ka creative. Ako naka-daily ko, akong team tulo rami because we document, not create. Kung unsay may tabo diha, mauna i-edit, upload. Na ikaduha, which is atong gipangbuhat pag previous days, we create, not document. Diha mahitabo ang manipulation, i-post prod ato ng usbon. Pero I encourage mo ni pinaka-alas nato, document plus create. Atong gi-document pa itong adlaw plus gi-insertan pa na to creativity. Which is mo na akong gi-decode paron. So, let's proceed sa imong video, Carissa. Nakoy line nga ni Tatak last week, gikan ko og best buhol. Gikan ko buhol. Ang giingon sa akong mentor didto sa business, it's not about the resources nga naa nimo, but it's about how resourceful you are. Ako nagsugod ko og Android cellphone vlog, and then naka-million views ko using Android nga blurred kayo. So pildi sa kabaw mo gamit sa tool, ang daghag tool pero di siya kabaw sa una pa utilize. And congratulations, Carissa, kaya ako nang nakita nimo. Imong gigamit ang bed, start sa imong video, hantod na human imong day, imong gyapon gigamit. And wala ko ka-feel, wala negative ba ni? Wala ko ka-feel nga naa ka dirira. So, imong napakita sa video nga, asa ni siya, Kuya Cheats? Mura mag-naa siya sa eskwelahan? Congrats, Ana. And imong na-insert dito ang akong feedback pag previous days sa tone sa imong voice. Imo nang natagaan og solution na nay murag curves gamay. So, congratulations. So, Carissa, yup, 10 ka na ako diri. Congrats. Thank you, Carissa. Pangmata na itawan mo mga anak sa dato! O diba, ni mata na ako kay nitingog namang alarm clock sa balay. A day in my life as a degree holder nga tambay. So mao ra ni ang usual nga ginahimo nako sa amoang balay. Buntag pa gani sayo, magpatukan na dayon na akong mama og radyo. Pero kanayang baba, buntag sayo pa gani, labaw pa nagbumburadyo. Gabi pagkadugaya matulog niya karon igmata mapaluya-luya. Kapila naman gyud tamo ing na bijoy, nga dili mo magpalabyan na yung cellphone. Mga aryat ra ba kay mo magsakit? O nganong nagpaubo-ubo man kadira, mao na resulta sa imong sigig sinelpon. The best doctor jud kani akong mama kay bisan pa siguro diabeteson ko cellphone gihapoy hinungdan. Pero bisag ingana na siya kasaba, love you kay ko ni akong inahan. Ug para dili na siya sa puton, dili na lang pud ko magtinapulan. Kay kabalo ko nga stress ra gid siya sa mga utang. Ug gusto jud ko makatrabaho na isip kini magulangan. Igahapon ana mo adto din kus bomba para mag-andam og tubig painom sa mong baka. Kining bomba layo-layo pa jud baklayanan, maong di jud malikayan maglayan akong tiyan. Pero kami mga taga bukid, di gyud nakhadlukan kay pila man ni kay karya among kalibanganan. Uy. No? Yes, na hard na jud ko. Maura to akong day, matulog na ko og sayo kay mura mag-start ako og mag-duty. Bye. Gusto ko mangisog karon kay di na lang ko kay basin nahilak na pod si Bijoy. Without Joy, so far mo ni ako pinaka-favorite na gibuhat nimo na content from day 1 hantod karon. Thank you. No, nakita gid nako ang Bijoy na makita nako behind the scenes. Ang Bijoy na kanang ikaw gid kay nakita nako diri na content kanang wala ka na hadlok sa imong video, ang imong dagway, wala ka kanang murag nagduha ka kung ako ba ni buhaton, di ba ni ako buhaton. Especially sa imong voice over, natural siya paminawon. Dili ka tense, wala ko na feel na mark tense ka. Tapos pinakasugod taman pinaka-last, gusto ko magtanaw sa imong video kay jolly siya tan-awon, jolly siya paminawon, jolly ang feels, ang vibe sa imong video. Daghan kay elements na pakita and ang background. Wa ko kabalo asa na nimo gi-shoot. Asa nimo ko gi-shoot? Sa gawas. Sa balay nila ate katong tindira sa kantin. Oh, di ba? Di ba? Manang kung makadaog ko, baratuhan yung tikat eh. Ay. Ganahan kaayo ko magtan-aw kay mura kog migawas sa studio. Murag
naanad bang good ko na ang mga background ninyo kay naanad dili. Pero pag tanaw ko, ay fresh siya, fresh ang atake, fresh ang concept. Dili balik-balik just like before na ang imo ra per me idea about buntis which nag-ingon gyud ko na joy move on na gyud anang buntis joy panganak na joy kalihog lang. Karon nanganak na gyud ka og creativity, uniqueness. Ganahan ko ato. Congratulations. Thanks, Made. A day in a life as a call center agent. Hello mga kanang aniyarasan ang tuyabs ng wag itagagsaktong kagwapa pero kaya mo kulatag 5. Ayan! Atake! For today's videos mga kanang uban ko niyo mo duty no kay kinahanglan man kamot bayit kay anak ta sa pobre nga notch. So mems, bitaw nang udit ang makapoy-kapoy tik ato mga tanggal unsaon na lang mga kiners. Pares. Bitaw oy sa una mga kanang kanang panganday pa man ako ni trabaho pero karon murag wa naman ko umangay ani uy. Charis, may madyo ana bayot dapat i-love nato ato mga job mga kanangs kay imagine natong uban nga nagalinya pa karon wala pa nga dawat, wala pa ginasweldo. So swerte kay tabayot mo nang everyday is happy kita dapat mga kanangs para sa kuha o nga happy permit di top agent. Way bagsak-bagsak sa matrix permitting gina-recognize sa company kay hardworking kaayo, di ba? Ana lang. Wing! Yeah. Unsa man yung performance, Wing? Always naman ka bagsak. Pag sultihaw, ganahan pa ka mo trabaho. Actually, katawanan gyud ka, no? Mugawas na gyud ang kanang nga katawanan sa usa ka video content. Yes, ko. Pero kabulok ka kung mas nahimo pa ang tatong mas katawanan pa gyud kay a day in a life, di ba? So, prepare ka for call center nimo nga duty. Kay nakagets ko nga nakay punchline nga nag-ingon ka, ayha na human ang video, ayha ni mo gibitawan ang punchline, ginaingon ka nga, kay performer ba yata? Unya dito, ni ana tong imuhang TL nga gabagsak na ka sa imuhang mga scorecards. Siguro ang imuhang mas gipakita, mas na-highlight ang tato nimo nga, mura bitaw og you're preparing as a top performer sa usa ka call center nga, mura og, mas labi ang tatong punchline nga, ang tinuod ay ato, kay puro ra ka aura, ingon ana ba na usually ang sa tawag ni actual kay gikan pud biog BPO. Actual pud biya nga gakahitabo ng grabe kay maka-prepare mo atog work. Grabe preparation, lami kay kag aura, outfit. Dapay mo labay-labay kag Starbucks kay I want to be okay before I go to work. Murag mga ingon ana. Dito kulelat pag abot sa performance. Mas lami gyud ta kung maotong punchline nga murag lami imong preparation for work. As if murag jud kag si kinsa di ay to kulelat ka sa imuhang mga scorecards. Mas lami unta ang punch kung ingon ato ta imong gibuhat. Pero anyway, siguro mura og tinuod tong imuhang mga manifestations from the previous days nga mura og dili ka kuan sa imong kaugalingon kay nakulangan ko gamay sa imuhang content. So, unta nga kung magpadayon pa ka kanangs, muna akong pasabot sa imuha, what your mind thinks, mao pa imuhang magawa sa imuhang lawas. Okay. Sa imuhang final output. Naga-manifest siya. So, always be positive yun. Ayaw sigig think na, gawas mo. Diba? So, always be positive. Kay competition ba agad gihapon. Okay? Mas maayo man ang positive ka, unya imong final output wala kay ni okay, at least positibo gyapon ka. But if naga-perform ka tapos naagihapon kay thoughts nga murag dili man okay, murag I think dili to okay or anytime dili na ko mong gawas, that's not a good attitude yun. Okay? So I hope you learned from that. Thank you, Kanangs. All eyes on the prize. Matod panitin ba? Dapat prize daw. All eyes on the prize. Okay? Yes, call. Grabe na kahigpit sa kompetisyon. Tanang mga feedback nga gihatag sa inyo ha, gikan palang day one. Hantod karon gamita. Dili tanan makaabot sa kini nga estado. Upat na lang mo kabuok. Aron matagaan mo og kusog nga magpadayon sa kompetisyon, giimbita na mo ang inyong pamilya. Moray akong gusto iingon. Kay kabalo kong gimingaw na mo sa ilaha. Pamilya sa top 4, please say hello.
Pamilya sa top 4, please say hello. Hello! Hello! Hi, Lance! Kanang! Kian! Hello! Hoy, si Raisa gyud kuan. Murag delikado naman eh. Sige, tara. Guys, nabihag ang sibo. Dua ka po, nabihag. Ako may birni, daganan ni mama o ba ni kon sa balay ba? Ako pilistriyan yan na. Actually, kauban akong diriwin yung parents. Karon. Te, gawas na mo, te, call. Limonsino! Pasok! Si Mira ligay. What? Expirants. So, sorpresa gyud para sa kay Moises ug kay Ron. Surprise yun. Kay mo'y pinaka may latest nga mi sunod sa inyo dinhi sa A-House. Naila-ila na ninyo si Ungart, si Joseph. Kung siyempre bagong ninyo makauban, si Telma, naila-ila na ninyo. Oh. Mga expirants, ang Bisdak 12 nag-decide nga upat ang kaon sa finalists. Ug mao sila ang nabilin. Pasabot ni Ana, nag-decide po ang Bisdak 12 nga karong adlaw kinahanglan na gid mo nga mobiya sa A-House po. So, giandam na namo ang inyong mga flights ug ang inyong ticket pauli sa kung asa man mo nagikan. Gikan sa tibuok production crew sa Bisdak 12, gusto namo nga pasalamatan mong tanan. Thank you. Salamat sa tiyangat ka. Bye-bye. Let's go. Nice meeting you. Nice meeting you. Mag-prep na mo sa inyong Bye-bye. mga things. Pero syempre, char lang. Expirants, nasayod mi nga para sa kini nga kompetisyon, aduna gihapoy tsansa para sa inyo This is it. Mao gyud niya akong gipaabot. Mubalik jud ko sa sulod. Kay syempre gamay ra kay akong time nga na-expose ba sa Bisdak 12. Nya gusto ko mubawi. Kinahanglan mo moagi og usa ka challenge aron magpamatuod nga deserving mo nga makabalik sa Bisdak 12. Ug kini nga challenge maupod ang ginaatubang nga challenge karon sa mga nabilin ang upat ka aspirants. Ang challenge karong adlaw nga ilang ginabuhat mao ang A Day in a Life content. Mao lang ni ang inyong tsansa aron ipakita sa mua na deserving gihapon mo nga magpadayon sa kompetisyon. Naamoy taman alas 8 sa gabi aron magbuhat og content nga A Day in a Life kung asa ipakita ninyo ang inyuhang kinabuhi sa usa ka content. Pinaagi lamang sa lugar kung asa mo karon ang A-House. This is your chance nga makabawi. This is your chance nga pwede mong mubalik sa kompetisyon ug isa lang ang pilion nga makabalik. Hinaot, dili ninyo usikan ang tsansa nga gihatag ni Uncle Chito ninyo. And do your 100%. Mahimo 110%, okay? Kay bihila ra kay ni nga twist. Means, si Kuya Chito na ay so hard atong pakpakan. Mag-expect me og mga nindot nga output. Di gihapon ta pakampante kay competition man gihapon ni. Kinahanglan gihapon na makita ang inyong extra creativity, uniqueness, Yes. ug authenticity and content.
Good luck, expirants! Taguan mo no! Nag-challenge ang Bisdak 12 Production nga kung kinsa ang muhilak sa inyong upat, maoy makauban sa mga expirants. Kian, daghang salamat. Bye-bye, Kian! Try na. Kian. Bye, Kian! Seryosong pagka-istorya. Sa inyong upat, after sa pila ka oras nga pag-meeting sa Bisdak 12, ug sa sponsor nga LYR, Group of Companies, nag-decide me na kamong upat, kinahanglan ng muuli aron pulihan na mo sa mga unang na-eliminate. Okay. Sana happy kayo. Mangutan ako sa inyong upat. Kinsa sa tan-aw ninyo sa inyong likod karon ang mga expirants, may tawag na mo, ang dili deserve nyo na eliminate sa mga previous challenges o pwede pang makabalik. Lingia ang inyuhang mga kauban o ingnami. Unanimous call. Pwede may magsabot. Yes. Season foundation na to. Una-una ang atong competition, dapat dili pareha sa atua. So ako dili na ko ibutang si Mami Barbs, dili na ko ibutang sa Tijan. Kaya nga no, akong competition karon si Carissa. Dili ko gusto nga madungagan. Dili ko gusto nga Dili ma-appeal sa si Raisa sa atin. magkano. O pareha siya og niche na. Oo, gani. Ayaw i-add si Raisa. Pero what if wala tayong dili ta manghulbot nila? Kaya na naman ta dili nga Gani. Kita naman. Sige. Sige, one. Wala na. Pag iniingon. Nakampante ko nga ako'y musulod garon adlaw. Binukbukay jud ni. Time's up. Kinsa sa inyuhang tan-aw ang kinahanglan nga mobalik sa competition? Wala. So unanimous ang inyuhang desisyon. Mga expirants ang ilang gisulti, wala. Pero sa inyuhang upat, samtang nagbuhat mo sa inyuhang A Day in a Life Challenge gahapon, ang mga expirants nagbuhat pod sa kini nga challenge. Kanangs, Bijoy, Carissa ug Kian, pahawa sa mo kajot sa stage. Expirants, palihog saka. Expirants, kagahapon usa ka sorpresa nga miduaw mi og balik sa A-House. Rehab. Kung asa tag-ilom ni Joy. Kung asa mo temporarily nga nagpuyo. Sa tinuod lang naglibog ang produksyon sa Bisdak 12 kung ipadayon ba ang wildcard competition. Pero after pila ka adlaw, na-realize na mo nga naagihapoy deserving nga magpadayon sa kompetisyon. Ang inyuhang final output sa A Day in a Life Challenge mao ang mag-determine kung makabalik ka ang isa sa inyuha sa kompetisyon. Isip usa ka host ug ang nagdala sa Bisdak 12 maski ako nakuyawan pero dili kaayo na surprise sa resulta. Usa lang ang mamahimong mobalik sa kompetisyon. Kung ang nag-judge niini si Joseph Sabelio o Ungart ug si Maditelma kauban ang algorithm pati pod ako. Pero wala dili ako ang pinakadako nga impluwensya sa kini nga resulta. Gusto lang nako na isulti sa inyoha ug i-clarify. Ang akong tawagon nga pangalan mubalik pa sa kompetisyon. Kinsa ang mubalik sa Bisdak 12 or ang top 4 nga mga aspirants. Ang tawagon nako nga pangalan ubanan si Kian, Carissa, Bijoy ug Kanangs. Barbs, congratulations. Mubalik pa ka sa kompetisyon. It's been a long day. Hi guys, this is Mommy Barbs. This is a day in my life as a life coach. Gikan ko sa ka speaking engagement. Grabe nagabian gid mi sa dalan tungod sa ka-traffic o sa ulan. Di gyud sayon mangitag kwarta. Trabaho, panimalay,
Always na lang gyud walay pahuway. Kanina pang buntag ng ulan. Tibok adlaw ko naglihok-lihok maay gani pagkaudto ni maayo na ang panahon. Nibalhin unta ko diri sa among hometown kay sa syudad permi lang gyud ko down. Ganahan ko dinhi. Luag kog kasuruyan. Ang mga huni sa langgam, huy-huy sa hangin, ug ang lihok sa mga kahoy, makahupay sa akong kakapoy. Kabalo kong sukton ko sa akong lawas pag-abot sa panahon. Okay lang, basta makaprovide ko sa akong pamilya, wish ko lang makaingon ko one day, I have served my purpose. I feel happy for Mami Barbs kay at her age makasabay gihapon sa mga new generation, especially sa vlogging. I would be lying if moingon ko nga dili threat si Mami Barbs kay sa amo ang upat murag tight gud kayo ang competition namo na iduha ka entertainment na iduha ka motivational, and if madungagan gali ang ako ang kalaban sa motivational, then that means duha akong dapat atubangon. So mo to siya kung una if ever nga naa may mabalik dapat wala, and if naa man gali mabalik yun dapat kay kanang dili na to kompetensya kay kami naman gitong upat. Ang nagsunod kay Barb, points lang ang Ligas while Glenn. Nagtanong ako ilang output, kabalo jud ko lamang kayo. Sa mga tuhan ako nga, mabalik jud ko. Nakasabot ra pod ko nga si Mami Barbs. Sa A-house pa lang, wala na akong kitanaw ya ha. Ganingon mo gud siya sa amo mga anak inyo kanana, mga anak. Maghimo ko video karon for submission lang. So iyang video akong wala gitan. Okay, wa may pulos to kay for submission raman. Pagkabalo na ako nga si na wild card. Ano? Wala. Pagtanaw na ako Mami Barbs, kasi output mo. Pagtanaw na ako kay, deserve man po na dyan kayo. Kay kung kabalo ko nga, ay, mao din yung output ni Mami Barbs, balik og edit, oy! Kay akong duwagan akong output nga, mo level po kay Mami Barbs. Moto, na-disappoint ko sa first na akong elimination, sa wild card, wala akong nakasulod, double dead. Barbs, sama sa akong giingon, maski ako wala nag-expect sa result. Pero siguro naay masulti si Joseph Sabilio o si Telma. Sep? Hello, Mami Barbs. Hello. So, ganahan ako makabaw ka nga top 1 ka sa ako ang list. Gitanaw na mo tagsa sa inyong videos. Tanan, you did great. Nindot tanan, but ang akong gipangita is kinsay gusto pa nako nga naay mapagawas or may pakita. Okay, this person, I want to learn from this person. And nakita na ko na ni Mami Barbs. Life coach, right? So, Mami Barbs, ikaw ang gipili kay kunting push na lang sa edit, techie, which is dali ra na. Ma-learn ra man na nato. Nag-expect ko soon nga mas daghan pa kag lives nga matagaan og impact. So, that's why ikaw ang gipili. Hi, Mami Barbs. Welcome back. Kasi mag-ibati ka ron. This is unexpected. Unexpected yung gayon eh. I know nga sila pod, wapod na sila na-expect. Ako good. Zero akong expectation. Okay, so kung akong i-compare ang imuhang video content sa imong mga kaubanan, mga expirants, ikaw gid ang nag-excel for me. Technicalities, storytelling, ang message, ang overall output. And I was also thinking kung kanibang wild card makasurvive sa challenges, kaya nagkalisod na ba ang challenges karon kung wala mo kabalong expirants. Grabe nakalisod ang among mga challenges. Gusto ko og wild card na makasurvive o someone na kaya makig-compete sa top 4. So I chose you. Kian, Carissa, Bijoy, Kanangs, nag-decide mo nga walay pabalikon. Siguro inyong huna-huna karon unfair, daghan ni nga mga challenges nga giagian. Si Barbs, usa lang ka-challenge ang iyang gibalikan aron makabalik sa kompetisyon. Pero huna-huna nga kani edge sa inyo ha. Mas daghan mog nakatunan kaysa kay Barbs. Kay si Barbs walay nag-guide sa ilaha didto sa expirants house. Buot pasabot nga Barbs, dakong challenge ni sa imuha. At the end of the day, naari gyud sa imo aron i-prove nga ako ba usa ka content creator nga kayang pildihon ang upat nga mas grabe na ang experience sulod sa Bisdak 12. Desisyon ni sa produksyon sa Bisdak 12 ug sa mga judges. At the end of the day, kompetisyon ni nga naay mga twists. Kamo ang top 5 sa Bisdak 12.
pila na lang kaadlaw, piliu na kung kinsa ang usa sa inyoha ang mamahimong first Bisdak 12 Grand Champion. Congratulations Barbs, Kanangs, Bijoy, Carissa ug Kian. Para sa musunod nga challenge, i-announce namo na unya sa pagkakaron, mag-say goodbye sa si Ongart sa inyohang tanan. Ongart? Katawa mo ba? Ay, guys. Katawa di amoy. Guys, bye-bye. Magtuwang na istorya ba? Guys, I hope naka-provide kong value ninyo. Most sa akong purpose nga ganahang mato diri. Pag-step pa lang ako sa airport sa Cebu, ganahan ko full out nga kung unsay naa sa akong mind, unsay naa sa akong knowledge, 100% ganahan ko ibuo ninyo. Sayang lang ako kaabot sa uban. Naan ako sa stage ron nga I want to provide more value sa starting creators. And dako ko pasalamat ni Kuya Chito because iyan yung gibuhat nga show. Pagtikang na ako dire, kadto nagmeetang unom, paingon ko, Kuya, may lang makabuhat na nga Bisaya creator. Kuya yo mo. Di lang na niya madawat siguro kay passion man. So, duha na. It's either you're doing it for money or you're doing it for passion. Akong nabalita, tapal-tapal na guys. But yeah, para ninyo tanan niyang gibuhat guys. And hinaot kung kinsa to'y mapilian as Bisdak 12 champion, inyong padayunon ang gihatag nga throne ninyo or crown nga inyong mapatunayan sa tanan nga kamug yun. Okay? That's it guys. Pasalamaton ko nga na-meet mong tanan and I'm rooting for you. Yeah. Bye-bye! Ongart, daghang salamat. Sit ako. Daghang salamat sa inyo, Ongart. Alright! Production. Joseph Sabelio. Grabe. As in, reality show yun siya. Nagtuo ko may mga sequence. Unexpected na ko tanan pangitabo. Kung unsay nahitabo, mahitabo yun. Like, ang kalahian ra is na camera. As in, tanan na-witness na ko ang paghilak, different emotions. Ako na-witness kung unsa sila muhatag silang full effort to chase their dreams. So, nakita na ko tanan pagpaningkamot sa mga aspirants. And naka-goosebumps siya na, and nakahatag siya na ako goosebumps. Kaya happy ko, kaya na part ko sa ilang learning phase. Happy siguro kaya nakahatag sa kung unsa mga information na dapat na akong mahatag sa ilaha when it comes to content creation. Karong adlaw, mabalaan kung kinsa sa inyuha ang tulo nga moatubang sa final challenge. Among ginaimbitahan, James Torres, also known as Viking. Hello! Dili to contradictory ang ako ang Bible verse kay gipakita adto nga kanagong deserve sa tao mahigugma. Patangi og context kung unsa tingin mo ang pag-istoryahan. Para ang tao ba mo ana? I don't like complication. I don't like toxicity. I'd like to talk to you using my eyes. Na kompleto ra gyud nga naatay madi ug naatay body. Body and angkol. Ang ganahan ako sa imong POV is murag gisagol nimo ang experience nimo ug ang general experience ng mga tao ba. Sa tanan nga outputs, imuha ang pwede ko makaingon nga muraog na ay point ning bayhana. We really see a lot of potentials in you. Mugid ang tinud, Barbs. There's more to being a good Christian. Love covers multitude of sins.